Hello netizens! Welcome back sa akong channel. So ako na po ni guys si Kuya Renz. So pasensya na guys, ngit ka ato ta karon kay it's 5 naman siguro or 6. So magtanaw sa sagianan guys kay unsag kuan ngit ka ato guys. So karon guys is padung na miskuan kanang Los Angeles. So ano lang ako mag-intro guys kay nag-abot dito is dili na ko ka-intro kay magduha na mi didto. So asa tong flashlight ng agianan kay unsag makatunog tag di ma na mura unja labong po siya guys, labong po siya kaadyo. So mag-flashlight ta kay kudto na rag panahon nga sa unay has mo kalit rag paak di lang mukis mo paak ra binta o mukis ra to guys. Unja see you later lang man to nag-abot. Or welcome back sa akong channel. So ako na po guys si Kuya Renz din so karon guys is sad to say is uwan pod unja murag mulas mi ko adlaw guys kay ato ni ang adlaw is daghan nagduwa unja kami karon is karon inagnaw ni Kuya Renz oy muragi papaan. So karon is gibombahan pag bulan ni kuan ni Patoy. So magduha mi karon guys pero according sa ilang kapitan is okay ra daw naik silingan nga barangay. So kauban na po namo si Abu magbambag bula kay kuan man kami pang tulo ari guys ingon sila daghan ko ng manuwa pero kami ran tulo. So Barge kulbaan mo kog gamay guys kay of course mag-istor sa taani guys kay pa na nagsugod nagdala lang po kog kuan guys mga of course ato ang gamit sa ato ang mga panit skin kaning kuan bao sa tawag ani guys para sa volleyball na guys mabuang-buang na jud ko. So see you later laman guys unja usay panghitabo mag-ready sa kus ang costume. So karon guys is ari sa ko na ako kuan bisitahon or ato kuan batan-awon kay looy ka adto sila sa atong forma. So tinguan ba sa pud guys unja nabalaka pa ko you know karong manta is ting ani jud na ako na obserbahan der guys pag abot na diri is ay pamilya nga kanang kuan baluoy ka tan-awon kay of course maning kamot biya pud guys nga maugag atong humay ting ani ba sa putaron kay of course ato ang mga humay unsa man adto sa utang sa maunang maning kamot pud sila og ugas silang humay kay karon guys is I don't know nganong mabarato ag humay karon kung dili pa jud uga is minusan si ja man nang naningkamot pud ang ilang pamilya Austral nga ilang humay mauga. So atong susyon sila adto mangutang pud tag mga gamay lang mga kuan storya so ano sila unsa nag-unsa sila diini. So let's go.
malik ni Kuko. Tagay sa o? Tagay. Tagay.
Hello guys, welcome back to my channel. So, finally guys, isunod na jud mi uguan kanang duwa. So, it's time alas 9 na jud kayo gabi na kadto guys unja. Ay ako of course BSP jud ko guys kay ready laging handa. So, nakakuan ako, naka-shield na ko guys bay ngani. So, wa nay buling sa akong kamot. Unsa ka mga kauban, kana dili mga buling sila makamot. Tanaw mo kamot guys. Murag kamot uguan. Na sumurag nagtanong og basak kay ko amagud ko guys ay uwan food ba karong na ato mga dungog uwan kaadyo. So, ana jud na so expected pud ta nga lapok pud gamay diyan na enjoy pud ko gamay ra guys kay ingon ang mga kauban is musunod sila wa man sunod hindi pag kuwag itlog so mao na karon is restriction na may ongoy nga maulit na laman mi kay alas 9 naman jud at among rest gamay na jud di may backward ko daw manang muli mi ron jud nagsabot pa mi guys kung asa kog motor ihatod kay ato pas California sa mag agong passport na hibilin agong visa na hibilin so saan na lang jud ni na kan dire ko kuan guys sa barangay Los Angeles. So silingan po na ako guys. So okay ra ka biyahe kay gamay ra pod migas. California to Los Angeles. So bitaw guys, joke ra ka uy. Panda barangay wala ni mga barangay Los Angeles, barangay San Francisco, barangay California nga ra gud. Ngani ning Pilipinas guys, grabe kompleto kayo og laing bansa pero barangay ra gud pod. So thank you so much guys sa atong watching sa atong vlog today. So I hope na enjoy pod mo kay na enjoy ba sa ko sig duwa. So so thank you and don't forget lamang to like and subscribe sa our channel. So see you soon or see you for the next vlog. So thank you so much for watching. Bye bye.